alas natin. Good morning, Siargao. Good morning mga suking tigpaminaw nato din ha ilabi na sa atong live stream karon. Good morning kaninyong tanan, happy viewing. Balik na usab kita mga ka-Siargao sa atong programa Siargao TV News karong adlaw karon nga Biyernes mga ka-Siargao. Petsa 22 bulan sa Mayo tuig 2020. Padayon na usab kita sa atong paghatag impormasyon kaninyo mga ka-Siargao. Happy viewing sa tanang reactors nato nag-react kang Tabsiat Francisco ICKY, kang Jeff Wilson B. Borja. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing. Ang atong programa Siargao TV News Lunes hangtod na sa Biyernes mga ka-Siargao alas 8 sa buntag. Alang na paghatag sa inyo ng mga dugang na mga updates sa atong isla din na sa Siargao rehiyon, sa probinsya o sa tibuok nasod. Please do share, like, follow sa atong Facebook page ang Siargao TV, facebook.com/Siargao TV, youtube.com/Siargao TV, instagram.com/Siargao TV o twitter.com/Siargao TV mga ka-Siargao. Dinha makita nato ang mga latest updates, mga programa nga atong gihanay alang na kaninyo. Please do share, sub o like sa akong mismong page. Ang page nako Kuya G, facebook.com/Kuya G Official,
twitter.com/KuyaGOfficial, instagram.com/KuyaGOfficial, o ang akong YouTube channel, Kuya G Official. Kaya mga kasyargaw, di na kita mag-ila-ila, kihinabi kaninyong tanan mga kasyargaw. Ilabi na, anaata karon sa krisis. So, doon ay mga pag-contact na to sa social media platforms mga kasyargaw. Good morning sa tanang tagadapa, San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, og Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan, og sa tanang maabot ning live stream nato. Good morning, magandang umaga po sa inyong lahat. Happy viewing kang Carl Sevillano, kang Josh Coro, good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyo. Dili ta maglangan mga kasyargaw, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibok dapit mga kasyargaw sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pagulan, kilat og pagparalugdog tungod sa easterlies. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangang direksyon o hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalot sa atong mga kadagatan. Ni subang ang haring adlaw mga kasyargaw ganinang alas 5:25 alas 5:22 sa kadlawon, o mosalog piting unyang hapon alas 5:55 mga kasyargaw. Kagabi adunay makusog nga ulan nga niabot sa atong probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Grabe kakusog sa ulan, murag refresh ang atong probinsya tungod sa maong ulan. Maong kagabi, bugnaw-bugnaw ang atong pagkatulog mga kasyargaw. Mao kato ang latest update nato mga kasyargaw sa atong lakat sa panahon. Dinhi naman sabta sa update sa atong merkado publiko. Ang update nato karon mga kasyargaw sa atong presyo sa merkado publiko. Mag-una kita sa mga pamaliton sa gulay mga kasyargaw. Ang Bombay ana sa 120 per kilo, Atchal 110 per kilo, Luyal 200 per kilo, ang carrots 80 per kilo, ang patatas 90 pesos per kilo, ang kalabasa 25 pesos per kilo, sayote 12 per pieces o per piece, batong gis ang bugkot, upo 50 ang kilo, repolyo 90 ang kilo, ang talong 60 pesos per kilo, ang sari-sari 40 pesos per kilo mga kasyargaw. Samtang sa atong mga pamaliton sa isda, ang tamarong ana sa 140 ngadto na sa 160 per kilo, ang barawan 200 ngadto na sa 220 per kilo, ang anduha 110 pesos ngadto na sa 120 pesos per kilo, ang bulis mga kasyargaw 100 pesos hangtod na sa 160 pesos per kilo,
Ang bariles 120 pesos ngadto na sa 160 pesos per kilo. Ang dumudot 120 pesos per kilo. Ang gangis 220 ngadto na sa 240 pesos ang kilo. Ang moymoy 160 pesos per kilo. Ang tangigi 300 hantod na sa 320 pesos per kilo. Ang bangus na lamang sa 120 pesos per kilo. O ang tamban mga kasargaw naa sa 60 pesos per kilo. Mga kato mga kasargaw, ang latest na updates nato sa merkado publiko, ilabi na sa mga presyo sa atong mga pamaliton mga kasargaw. Happy viewing kang Yusefo Alquino Zamoras, kang John Longakit, good morning kaninyo, kang Star Loves, good morning. Happy viewing. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, maayong buntag. Ang unang katikaran sa atong mga balita mga kasyargaw. Good morning daw Kuya G, gikan na kan John Longakit. Happy viewing kanimo din ha. Unang katikaran sa atong mga balita. Lokal nga interagency task force sa lungsod sa season may pahigayon og meeting tungkol asa ka kining nga meeting mga kasargaw atong pagkasayron karon. Nahisgutan sa gipahigayong meeting sa lokal nga interagency task force sa season ang kung kinsa lamang ang pwede makabalik sa maong munisipalidad o makauli sa maong lugar, ilabi na nga kung ang usa ka individual anaa sa gawas sa season o sa maong munisipalidad, sama sa mga estudyante, pasyente, displaced workers, OFWs, stranded na taga-season o ang mga trainees. Sumala pa nga pwede kamo makig-contact sa mga barangay officials ninyo aron malakip kamo sa lista og ihatag ang kompleto ninyo nga mga detalye. Dugang pa nga kini nga mga dokumento ang kinahanglan nga andangon para makauli sa season. Sa tanang mi kwalipikar, certificate of residency from barangay captain, IDs nga nagpamatuod nga taga-season ka mga kasyargaw ang passport nimo, medical certificate o travel authority gikan na sa LGU. Samtang sa mga dugang na mga requirements kung estudyante ka mga kasyargaw, valid sa school ID o enrollment card ang imong pagadalhon. Alang na sa mga pasyente, doctor's prescription o order, diagnostic result, medical certificate. Kung displaced workers ka, ang imong employment ID, employer certification nga ang imong gitrabahuan na suspender. Sa mga OFWs, ang employment ID, OWA ID, passport, negative, RT-PCR result, o ang post-monitoring certification o quarantine completion certification. Himugna ang maong meeting mga kasyargaw aron na sa pakigbatok sa COVID-19. Nasa Iran nga ang una lamang nga 44 katao asa ang dawaton sa season, tungod kay 44 lamang ang isolation center sa maong munisipalidad. Ang tanang muuli magpahigayon og 14-day quarantine mga kasyargaw. Sa tanang gustong muuli sa munisipalidad sa season, ilabi na sa mga nawad-an og trabaho o sa mga wala makauli tungod sa GCQ, tungod sa mga hugot nga pagpatuman sa GCQ mga kasyargaw, pwede ka mo makikontakt sa inyo nga mga barangay officials para na malista kamo na pwede ka mo makauli sa maong munisipalidad. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, kini mga kasyargaw, good news alang na sa probinsya Surigao del Norte o sa Caraga region mga kasyargaw.
CRH o Caraga Regional Health Workers nga may positibo sa COVID-19 kaniadto negatibo na sa follow-up test nga gipahigayon sa Southern Philippines Medical Center. Negatibo na mga kasyargaw ang Caraga Regional Hospital Health Worker nga gikatahong pinakaunang kaso sa COVID-19 sa Surigao. Kinihuman nga nadawat sa Department of Health Caraga ang resulta sa 50 ka RT-PCR gikan na sa Southern Philippines Medical Center sa Davao. Sa maong ihap, negatibo usab ang 19 o 19 ka suspected cases, 3 ka probable cause ug ang 21 ka mga kaubanan ug na close contact sa maong CRH health worker ug unom gikan na sa rapid antibody test gikan na sa mga LGUs. Good news kini kanato mga kasyargaw kay ni negatibo ang maong health worker sa gipahigayon nga test dito na sa SPMC. Ang maong impormasyon gikan mismo sa Department of Health Caraga mga kasyargaw. Ilang gipagawas ang maong pahibalo kagabi sa alas 10 sa gabi o alas 9 ngadto na sa alas 10 sa gabi mga kasyargaw. Mao kana ang latest natong nga updates may tungod na sa nagpositibo dinhi na sa probinsya sa Surigao mga kasyargaw. Good news kini alang na kanato mga kasyargaw. Ang ato na lang gipaabot kadtong estudyante nga may positibo sa rapid antibody test ni atong mga niagin na adlaw dito na sa Batas dito na sa Provincial Hospital nga karon ana sa Caraga Regional Hospital aron na sa pagmonitor kaniya tungod kay sa Pizza 25 o sa Lunes mga kasyargaw adunay ipahigayon nga confirmatory test alang na kaninya o kaniya mga kasyargaw. Good morning. Gikan na kang Brian Oshera Bolchador. Good morning. Happy viewing. Please do like, share sa atong live stream karon para daghan makahibalo sa mga latest nato na mga impormasyon mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 200 ka rapid test kits na dawat sa syudad sa Surigao. Nadawat sa panggamhanan sa Surigao, syudad sa Surigao City, ang gidonar nga 200 rapid test kits kagahapong adlaw mga kasyargaw. Sumala pa nga mismong ang TMC Vice President for Operations nga si Aloysius Diaz ang mihatag sa maong donasyon nga rapid test kit sa Surigao City mismo mga kasyargaw alang na sa mga Surigao nun nga nagpuyo sa maong syudad. Mi paabot og pasalamat ang mayor mismo sa Surigao City ngadto na sa TMC alang na sa ilang paghatag sa rapid test kit. Sumala pa nga ang maong test kit gamiton sa pag-eksamin sa mga frontliners aron mahibaw-an kung natakdan ba sila o wala sa COVID-19 mga kasyargaw. Mao ka na mga kasyargaw, latest update sa syudad sa Surigao. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa atong kausa din na sa programa nga Siargao TV News o sa Siargao TV, atong pirming balik-balikon nga ipagawas kaninyo ang pahinumdom sa Department of Health alang na sa pakigbatok sa COVID-19 atong pagatan-awon
mga kasyargaw. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw, ang gamay lamang na video nga pagpahinumdom kanatong katawhang Pilipino aron na sa pagsumpo sa COVID-19. Pirmi na natong ipagawas dinhi sa atong programa Siargao TV News aron kamo mahibalo sa mga gihimo nga mga lakang sa atong gobyerno mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Dugang nga mga kapitan nga gikasuhan sa DILG miabot na sa 42. Mao kini ang mga giingon pa mga kasyargaw nga mihimo og anomalya sa pagpanghatag sa Social Amelioration Program. Miabot na sa 42 ka barangay captains mga kasyargaw ang gikasuhan sa Department of the Interior and Local Government kun DILG tungod na sa anomalya sa pagpatuman o sa pagpanghatag sa Social Amelioration Program kun SAP. Sumala kang DILG Undersecretary Jonathan Malaya nga lakip sa mga akusasyon sa mga barangay officials ang pagbulsa sa mga cash aid o ang pagpangayo og porsyento niini mga kasyargaw. Giingon usab ni Malaya nga dili lamang kasong kriminal ang atubangon, ipasa usab ang kasong nga administratibo sa mga gidudahang mga maanomalya nga barangay officials o barangay captains. Padayon nga gidani sa DILG ang mga katawhan nga i-report ang bisan unsa nga anomalya sa pagpanghatag sa Social Amelioration Program. Mao kana mga kasyargaw ang dugang nato nga information gikan na sa Department of the Interior and Local Government. Atong nakita mismo maong sugo sa gamhanan o panggamhanan ilabi na sa ahensya sa Department of the Interior and Local Government ngadto na sa mga barangay captains nga mihimo o mga anomalya sa pagpanghatag sa ayuda ngadto na sa atong mga katawhang kabos mga kasyargaw o sa mga apektado sa COVID-19 ilabi na sa pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine o sa General Community Quarantine mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Og happy birthday usab sa tanang nag-birthday karon Mayo 22 bulan sa Mayo 22 tuig 2020 mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, ilabi na karong adlaw. Ang atong horoscope giya lamang alang na sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi mga kasyargaw, adlaw-adlaw nga kinabuhi. Apan kita gihapon ang mohimo ana aron na makabut nato ang kalambuan, ang pagka madaugon o ang atong success mga kasyargaw. Sa zodiac sign nga Aries mga kasyargaw, daghan bahandi ang imong financial aspect karon. Dunay moment nga mahiubos ka. Kinahanglan keep smiling and be happy. Ang lucky number nimo mga kasyargaw 52, 43, 35, 26 o ang lucky color olive green. Sa Taurus, ayaw
pag-expect og something. Adunay irritating nga tawo nga magpalagot sa imo. Keep smiling aron dili magka-wrinkles. Lucky number 43, 57, 41, 36 ug ang imong lucky color carnation pink. Sa Gemini, very delightful day karon sa imo para sa imong personal life. Ihatag ang good time sa love mo. Lucky number 45, 23, 37, 56 o ang lucky color blue. Sa Cancer, ang imong effort aron adunay harmony sa household maghatag og maayong result. Daghan happiness sa imong family. Ang lucky number mga kasyarga 54, 21, 42, 33. Ang lucky color raspberry violet. Samtang ayaw sa Leo, ayaw pagpahulam ug kwarta karon kay dili nimo balik sa imo mga kasyargaw. Ang lucky number 56, 17, 48, 27 o ang lucky color green. Sa Virgo, ayaw pag-expect nga masabtan ka sa tanan. Ayuhon nimo pag-explain sa imong idea. Ang lucky number 57, 25, 31, 46 o ang lucky color nimo karon gold. Sa Libra, stretch ang imong imagination. May muabot sa imo nga unexpected nga news gikan sa abroad. Lucky number 43, 28, 49, 31 o ang lucky color nimo mga kasyargaw, child, cherry red. Sa Scorpio, muhatag og tabang sa imong friend. Kini siya nagtabang sa imo sa time nga nagkalisod ka. Ang lucky number 47, 52, 33, 29 o ang lucky color apricot orange. Sa Sagittarius, mudaghan ang imong bahandi sa bag-ong financial plans. Dali mo abot ang result sa imong business. Ang lucky number 47, 52, 33, 29 o ang lucky color French blue. Sa Capricorn, malipay ka sa support sa imong kauban sa work. Ang imong financial affairs improving karon mga kasyargaw. Ang lucky number 27, 55, 27, 48 o ang imong lucky color mga kasyargaw, lavender. Sa Aquarius, kinahanglan takful ka sa mga correct sa kinaiya sa teenager o pag-correct sa kinaiya sa teenager mga kasyargaw. Explain sa ila aron ma-improve ang behavior. Ang lucky number 53, 41, 23, 35 ug ang lucky color sunshine yellow. Sa Pisces, ayuhon nimo ang pag-control sa imong bad mood. Mas maayo mag-compose ka og kanta aron magamit ang imong energies aron dunay balance sa imong kaugalingon. Ang lucky number 32, 55, 27, 49 o ang lucky color nimo kasyargaw karon magenta red. Mao ka na mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kini usa ka giya lamang alang na kaninyo. Giya lamang ini kaninyo mga kasyargaw aron na sa paghatag kaninyo og dugang na mga taglawong giya sa pangadlaw aron na makabot nato ang pagpalambo sa atong kinabuhi mga kasyargaw. Sa atong dugang nga balita mga kasyargaw, polusyon sa kalibutan miubos panahon sa COVID-19 pandemic.
miubos karon mga kasyargaw ang polusyon sa tibuok kalibutan panahon sa COVID-19 pandemic. Sumala sa pag-estudyo sa mga siyentipiko nga nakunhuran o miubos sa 17% o 17% ang adlaw-adlaw nga carbon dioxide emission sa kalibutan. Sa maong pag-estudyo nga kung magpadayon ang quarantine protocols, posible nga makunhuran og 7% ang carbon dioxide emission sa tibuok kalibutan sulod lamang sa usa ka tuig. Sa maong pag-estudyo usab sa niaging Abril, ang China mikunhod ang carbon dioxide emission sa 25% sa ilang lugar sa matag adlaw mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates ilabi na sa atong kahimtang sa atong tibuok kalibutan mga kasyargaw. Sumala pa sa pag-estudyo nga mikunhod ang carbon dioxide emission sa tibuok kalibutan. Sama sa atong nandan kada buntag mga kasyargaw, ato na usab ipagawas ang pahinumdom sa Department of Health alang na sa pagsumpo sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos. Hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod og mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19 aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19.
O kato mga kasyargaw, ang pirming pahinumdum sa Department of Health alang na sa atong pang-adlaw nga kinabuhi og sa pakigbatok o pagsumpo sa COVID-19 mga kasyargaw. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyo kang Carl Sevillano, Brian Osher Bulchador. Good morning kaninyong tanan. Sa tanang misuporta, please do like, share sa atong programa Siargao TV News og dinhi na sa atong page Siargao TV mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao sa atong history o gamay na history o gamay nga trivia alang na kaninyo mga ka-Siargao. Hibalo ba mo mga ka-Siargao nga May 22, 2017 mga ka-Siargao, nahitabo ang suicide bombing sa Manchester Arena sa England human nga mi concert o human ang concert ni Ariana Grande nga kabsan o nakabsan ang 22 ka mga kinabuhi og adunay 59 nga mga nakaamgo og samad og mga lain pa na mga balatian sa kalawasan mga ka-Siargao. Atong 2017 na mga ka-Siargao, May 22. Samtang natong May 22 gihapon mga ka-Siargao 2018, ang CEO sa Facebook nga si Mark Zuckerberg gi-question siya tungod na sa mga security scandal nga iyang naamgo sa panahon niadtong tuig 18 o 2018 mga ka-Siargao. Ang mga miyembro sa European Parliament ang mi question kaniya mga ka-Siargao. Mao ka na mga ka-Siargao, ang gamay lamang nato karong adlawang nga history o trivia alang na kaninyo mga ka-Siargao. Nyo mawad-an sa trabaho tungod sa COVID-19 posibleng moabot sa 5 ngadto na sa 10 milyon mga ka-Siargao. Ang detalye anaa sa 5 o 5 hangtod na sa 10 milyon mga ka-Siargao nga mga Pilipino ang posible nga mawad-an og trabaho sa atong nasod tungod sa COVID-19 pandemic. Kini base na sa Department of Labor and Employment kondole. Sumala kang Labor Secretary Silvestre Bello III nga ana sa 2.6 milyon nga workers ang temporaryong mahunong ang trabaho tungod sa pagpasarado sa mga establishmento. Dugang pa nga mawad-an sa trabaho ang anaa sa service sector, turismo, negosyo o sa sektor sa transportasyon. Kini posible silang mawad-an og trabaho. Tungod niini, may plano na ang Department of Labor and Employment kondole nga palapdan pa ang tabang panginabuhian sa mga disadvantaged o displaced workers
program aron mas daghan ang mahatagan og tabang sa mga nawad-an o mawad-an sa trabaho. Nangayo na sab ang dole og 40 billion pesos nga pondo sa Kongreso aron maponduhan ang recovery program sa maong ahensya, mga kasyargaw. Ang labing apektado, mga kasyargaw, ang mga workers usab nato nga wala nay kitaon tungod sa mga establishmento, sa mga trabaho o mga serbisyo nga nawala panahon sa COVID-19, ilabi na sa pagpatuman sa ECQ o GCQ sa atong nasod. Samtang sa laing bahin related gihapon sa trabaho, kita sa turismo miubos tungod sa COVID-19. Nakunhuran karon, mga kasyargaw, sa katunga ang year-to-date revenues sa industriya sa turismo tungod sa gipatuman nga travel restrictions kalabot na sa COVID-19 pandemic. Gipaybalo ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga anaa sa kapin 80 billion pesos lamang ang kita sa tourism industry gikan sa January hangtod na sa April. Kini nga numero 55% nga mas ubos kung itandi sa 181 billion pesos nga naitala sa samang panahon ni atong niaging tuig. Miubos usab ang foreign tourist arrivals nga anaa sa 1.3 million lamang kung itandi sa 2.8 million ni adtong niaging tuig, mga kasyargaw. So dako gayud ang nahimong epekto sa COVID-19. Ilabi na sa turismo nato dinhi sa Pilipinas, mga kasyargaw. Kay ang mga nagunang tourist spots sarado, mga beach resorts sarado usab, ug bawal pa usab ang pagtapok-tapok sa matag lugar o matag mga tourist spots, mga kasyargaw. So daghan gayud ang naapektaran, ilabi na ang mga nagtrabaho sulod sa tourism industry, mga kasyargaw. Mga kasyargaw, aduna tay programa, aduna tay kausa nga atong pahigayon matag Biyernes sa gabi. Apan karong simanaha ipahigayon nato, mga kasyargaw, ang atong programa, ang tribute online concert for the frontliners. Ugmang adlaw, mga kasyargaw, adlaw na Sabado, tungod kay adunay power interruption karong adlaw, ilabi na unyang gabi, mga kasyargaw. Sumala pa sa National Grid Corporation of the Philippines nga adunay power interruption nga ipahigayon unyang gabi, mga kasyargaw, tungod kay adunay ayuhon dito na sa Placer Substation niini. Atong tan-awon, mga kasyargaw, ang atong tribute online concert teaser alang na ugmang adlaw, mga kasyargaw, aron mahibalo kita sa atong ginapahigayon nga programa alang na sa atong frontliners. Gamay lamang kini nga programa, mga kasyargaw. Atong tanawon, mga kasyargaw.
Mao kadto mga kasyargaw ang atong teaser alang na sa atong ipahigayon nga tribute online concert for the frontliners ug mang adlaw na mga kasyargaw. Kay unyang gabi adunay power interruption nga mahitabo sa Surigao del Norte ug sa mga kalapit niini nga probinsya. So gibalhin nato adlaw nga Sabado alas 7 sa gabi mga kasyargaw ang atong online concert for the frontliners. Natay mga bisita gikan na sa Cagayan de Oro, sa Manila, sa New Zealand ug sa ubang dapit dinhi na sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 mga kasyargaw sa tibuok kalibutan gika-alarma. Gika-alarma sa World Health Organization ang padayon nga pagsaka sa natala nga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ilabi na sa mga anaa sa developing countries. Sumala sa datos sa World Health Organization nga naitala nila ang 106,000 nga mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan sulod lamang sa 24 oras. Kinina ang pinaka hataas nga na-record na kaso sulod sa usa ka adlaw lamang gikan na sa pagsugod sa outbreak. Sumala kang World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga taas pa ang abtan sa masinati nato nga pandemic mga kasyargaw. Mao kana ang latest news ilabi na sa tibuok kalibutan mga kasyargaw, ilabi na sa COVID-19 pandemic. Good morning Siargao TV and Kuya G. Good morning usab kanimo. Good morning kang Taiza. Good morning. Happy viewing kanimo diha. Good morning sa tanang reactions o nag-react sa atong Facebook live stream karon, ilabi na sa Siargao TV News. Kang Edwin Baguio, kang Yusef Zamoras, Princess Camral, Star Loves, Joscoro, og sa tanang misuporta sa atong live stream karon. Happy viewing kaninyong tanan. Please do share, please do like, please do follow sa atong page mga kasyargaw. Thank you sa inyong tanang suporta. Ana ta karon sa 18k likes mga kasyargaw. Good morning. Salamat sa tanang suporta. Please do like, share, follow sa atong mga social media platforms mga kasyargaw. Doon na tayo mga programa alang na kaninyo mga kasyargaw. Sa tanang maabot sab ning atong live stream og ning atong page mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Atong sublion balikon mga kasyargaw, negatibo na mga kasyargaw atong gikataho o gireport nga Caraga Regional Hospital health workers. Negatibo na siya sa gipahigayon nga RT-PCR test dito na sa Southern Philippines Medical Center sa Davao. Base na kini sa gipagawas nga pamahayag sa Department of Health Caraga mga kasyargaw. So iampo nato nga tuloy-tuloy gayud ang mga mo negatibo sa maong mga test. Apan sa karon ato na lang manggihulat ang confirmatory test sa gikataho usab dito na sa Provincial Hospital
nga may positibo nga estudyante alang na sa rapid antibody test nga gipahigayon alang kanila. Kini na estudyante miuli alang na sa gikan na sa MSU dito na sa Marawi, mga kasyargaw. So atong kana na lang ang atong gipaabot aron sa pagkumpirmar kung negatibo ba kini o positibo, mga kasyargaw. Atong iampo, atong ihalad sa Ginoo ang atong pagampo na mahimong negatibo ang maong estudyante aron wala nay positibo na maitala din na sa probinsya Surigao del Norte, mga kasyargaw. Ato ng pag-aatangan kay sumala pa sa Mayo 25, ipahigayon ang iyang confirmatory test. Negatibo na, mga kasyargaw, atong CRH health workers kan gi-report nga positibo tong niagi na mga adlaw, mga kasyargaw. Happy birthday sa tanang nag-birthday karon, kang Samantha Iza, kang Orlando Iskandor, happy birthday kaninyo. Ug sa tanang nag-birthday karon, happy birthday. Sa tanang nagpiesta, happy piesta. Sa tanang nag-celebrate karon, happy celebration usab. Dini, mga kasyargaw, na tapos na usab ang atong panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News, alang na sa paghatod kaninyo sa mga importante nga mga balita, impormasyon, updates aron na kita masayod sa mga panghitabo sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Karagat, sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan, mga kasyargaw. At ang na usab ang atong sunod nga live stream adlaw nga Lunes hangtod na sa Biyernes alas 8 sa buntag, adlaw na, mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Kiniyan nyo nag-alaga din hina sa Siargao TV News, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!